Mga nagpabakuna sa dakbayan sa Lapu-Lapu, Padayong Gidagsa sa mga vaccination centers. Apan supply sa bakuna sa dakbayan, kumusta nakaha? Si Duan Mayroon Dinas sa report. Nagpadayon karon ang pagpanghatag og second dose sa Sinovac vaccine sa Hoops Dome. Karong adlaw may nakaschedule nga 1,000 ka mga tawo nga mokumpleto sa 2 ka dose sa bakuna. Sama sa ubang mga vaccination center sa dakbayan, may express lane usab alang sa mga senior citizens. Usa sa mga nagpabakuna ang 72 anyos nga si Felisa Buok. Karon lang kay wala pa mo kay kan sa una kana daghang kay mga fake news bitaw hadlok ko. Kana naman gikuan karon nga 1 dose na lang kana okay na lang. Sa gihapon, taas nga linya na usab sa mga buot magpabakuna sa first dose ang nasinati sa City Auditorium. Karong adlaw ang City Auditorium, usa ka hotel sa Mactan, mall sa Ibo ug ang hotel sa airport ang mga may cater sa mga nag-first dose. Ning nagkadaghan karon nga buot magpabakuna, giangkon sa deputy head sa Local Vaccination Operations Center nga naapas usab ang supply sa ilang bakuna. Gani gahapon lang adlaw adunay 5,631 ka mga upunganon ang nabakunahan gikan sa 5 ka mga vaccination center sa dakbayan. And that's a challenging part, no? That's a challenging part. But gi-assure ta sa Regional Vaccination Operations Center nga alalayan ta nila, tagaan ta nila og vaccines, no? Because we made a plea with Section 4, people in Lapu-Lapu are now lining up in our vaccination sites because they're willing to be vaccinated. So niingon sila nga, sige lang, once the vaccines maabot, then they will do the proper allocation. Aduna nay 59,536 ang mga nakadawat sa first dose, samtang 25,945 ang nakakumpleto na sa 2 ka dose. Apan giangkon ni Attorney James Saison nga menos paghihapon ang mga senior citizens nga nagpabakuna. 6,940 pa lang ka mga senior citizens ang nakadawat sa first dose, samtang 6,296 ang nakakumpleto na sa 2 ka dose. Ang dakbayan adunay 14,500 ka doses sa Johnson vaccine nga gitagana alang sa mga senior citizens, apan kapin sa 2,000 pa lang niini ang nagamit. Wala pa usay nadawat nga go signal ang Local Vaccination Operations Center kung mamahimo na ba kining ibakuna sa dili mga senior citizens. Muna na discussion karon sa DOH. I don't know kung when they will really give the go signal. So, but there are discussions. Kami sa Local Vaccination Operations Center, huwat lang mi og Nanay Mando. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.